Mga igsoon sa bagong Islam, una pahinumdum sa akong kaugalingon og sa tanan. Ug usab dili nato kalimtan nga kahadlukan si Allah subhanahu wa ta'ala tungod kay ang adunay tinuod nga pagkahadlok kaniya, sila kadtong magmalampuson sa adlaw sa paghukom. Mga igsoon, hununaan ninyo ang usa ka tawo nga naglakaw sa kangit-ngit. Walay direksyon, walay kahayag, ug wala kahibalo asa siya padulong. Mao kana ang kahimtang sa tawo nga walay giya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Apan sa dihang gigiyahan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, makita niya ang kamatuoran. Masabtan niya ang iyang palibot ug mausab ang dagan sa iyang kinabuhi. Mao nga magpasalamat kita kang Allah subhanahu wa ta'ala kay kun wala pa niya kita giyahi, dili gyud nato mahibal-an ang kamatuoran. Ug matud ni Allah subhanahu wa ta'ala sa halang nung Quran, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kung dili tungod sa grasya o kaluoy ni Allah, wala gyud usa ka ninyo nga maputli. Mga igsoon sa Islam, karon nga gigiyahan na kita ni Allah subhanahu wa ta'ala, dili kini gamay nga butang, dili ni sayon nga makuha, ug dili ni angay nga pasagdan. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Hugkuti ninyo ang pisi ni Allah sa hugot nga paggunit ug ayaw kamo pagkatibulaag. Busa mga igsoon, hugtan nato ang Islam, ang pisi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa hugot nga paggunit. Kay kung buhian nato kini, dali kayo tang makabalik sa kangit-ngit. Mga igsoon, dili problema nga Muslim ta. Ang problema kung ang atong kasing-kasing ang masakiton. Kay bisan kung Muslim ta, kung masakit ang atong kasing-kasing, maluya ug madaot gihapon ang atong pagtuo. Mao nga karong adlaw Jumaa, atong tanawon ang tulo ka sakit sa kasing-kasing nga delikado kaayo. Una, maradosh shahawa, ang kaibog o desires. Mga igsoon, tanawang kalibutan karon, daghang hakog sa posisyon o kwarta, daghang zina, daghang riba, daghang bakat, nganuman tungod sa iyang nafs, desire nga iyang gusto. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Nakita ba nimo ang tao nga gihimo niyang Dios ang iyang kaugalingong tinguha? Pasabot ini, kung unsay gusto niya, maunay iyang sundon. Bisan pa og supak sa Islam, mga igsoon, delikado kaayo kini. Tungod kay dili na si Allah ang iyang gisunod, kundi ang iyang kaugalingong tinguha. Apan unsaon nato kini paglikay? Unsaon nato paglimpyo sa atong kaugalingon kung makasala kita? Matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa duol nga pagkahubad, sundi ang dautan ug maayong buhat aron mapapas kini. Ug dugang pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, innal hasanati yudhibna sayyiat. Ang maayong buhat mupapas sa dautan. Busa mga igsoon, dili nato pasagdan ang atong desire.
kundili atong kontrolon pinagi sa maayong buhat o pagbalik kang Allah subhanahu wa ta'ala. Kay kung dili nato kontrolon ang atong desire, kita ang kontrolon niini. Ikaduhang sakit sa kasing-kasing, maradus subuha. Ang kalibog o walay kaalam sa Islam. Mga igsoon, daghan karon sa mga Muslim, wala kahibalo unsay halal ug haram. Wala kahibalo unsay riba, wala kahibalo unsay sala, ug ang mas kuyaw pa, wala magtuon. Tuluan nimo nga haram, tubagon kag unsay haram. Mga igsoon, kini ang sakit sa pagkalibog, dili sigurado. O kung ang tao walay kaalam, unsang mahitabo kaniya, maglibog siya, masayop ang iyang desisyon, o sayon na siya mailad ni syaitan. Ug doon nagitudlok si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug matud niya, "Faman ittaqa subuhati faqad istabara lidinihi wa irdihi." Sa doon nga pagkahubad, bisan kinsa nga mulikay sa mga subuhat, mga kadudahang butang, na protektahan niya ang iyang relihiyon o ang iyang dungog. Busa, mga igsoon, kung gusto nato mapreserba ang atong din o dignidad, likayan nato ang mga butang nga dili klaro nga halal o haram. Dili nato pasagdan ang atong kaalam sa Islam. Kay ang tao nga walay kahibalo, dili lang siya maglibog, kundili mas dali pa siyang masahag ngadto sa sayo. Ikatulo nga sakit, maradul gafla. Sakit sa kasing-kasing nga nahilayo sa paghinumdom kang Allah subhanahu wa ta'ala tungod sa mga kalibutanon. Kini ang pinaka-grabe nga sakit. Busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa kalibutanon. Apan kung Islam na gani ang hisgutan, walay panahon, dili magtuon, walay interes, matod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Suhito sila sa kalibutanon, apan sa pikas kinabuhi wala sila inasayran. Mga igsoon, mao kini ang hulagway sa usa ka kasing-kasing nga napuno sa kalibutanon apan nakalimot sa akhira, sa pikas kinabuhi. Apan kung pangkalibutanon na gani ang hisgutan, daghan kaayong ikasulti. Apan kung pang pikas kinabuhi sa akhira, hilom. Mao kini ang kasing-kasing nga natulog sa paghinumdom kang Allah. Dili na makadungog sa pahimangno, dili na makabati sa salat, ug hinay-hinay nga napalayo sa kamatuoran. Mga igsoon, kung nakini kanato ning tulo ka sakit, syahawa, subuha, ghafla, unsa pay nahabilin sa iyang pagtuo, masakiton nga Muslim. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, fi qulubihim maradun. Sa ilang kasing-kasing adunay sakit. Dugang pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Parehas ra gyapon kung pasidan-an sila o dili gyapon sila motuo. Mga igsoon, unsa man ang pasabot niini, kay ang tinuod nga problema dili na sa kakulangon sa dalil o ebidensya, kundili ang kahimtang sa kasing-kasing. Mga igsoon, ayaw hulata nga moabot ka sa punto nga dili na ka maminaw, dili na ka mausab, dili na ka makabalik kang Allah subhanahu wa ta'ala. Karon pa lang, bantayin na ang imong kasing-kasing, limpyuhi kini sa zikir,
pauswaga sa kaalam sa Islam, likayi ang tinguha nga makadaot sa imong iman. Mga igsoon, hinumdumi gini, ang atong kasing-kasing mao ang basihan sa atong kapalaran. Diri magsugod ang kaluwasan ug diri usab magsugod ang kapildihan. Kung putli ang imong kasing-kasing, maluwas ka. Kung masakiton ang imong kasing-kasing, mapildi ka. Matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa adun nga pagkahubad sa pagkatinuod, diha sa lawas adunay usa ka gamay nga unod. Kung kini matarong usab ang tibuok lawas. Ug kung kini dautan usab ang tibuok lawas. Kini mao ang kasing-kasing. Busa mga igsoon, ayaw hulata nga ang kasing-kasing mohunong sa paghinumdom kang Allah subhanahu wa ta'ala. Kay kung maputol ang atong koneksyon kaniya, madala ang tibuok kinabuhi ngadto sa kangit-ngit. Ug kung ang kasing-kasing naa sa kangit-ngit, kinsa pa may magiya kaniya, kinsa pa man ang magpahinumdom kanato, asa pa man ta padulong, busa dili ta magpabilin nga makalimot, mubalik ta sa Quran. Pagkamutan nato ang paghinumdom kang Allah subhanahu wa ta'ala, ug likayan nato nga mapahilayo kita kang Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaot pa unta, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon sa bagdoong Islam, sa pagkatinod ang pagkadaot sa tao magsugod dili sa gawas, kundi magsugod kini sa kasing-kasing nga nagpasagad kang Allah subhanahu wa ta'ala. Busa unaw-unaw nato kini pag-ayo, kini nga kahimtang dili kalit nga mahitabo. Hinay-hinay kini magsugod, una pagpasagad sa zikir, dayon pagkabugnaw sa iman, hangtod nga ang sala mahimong normal sa tao. Ug sa dihang ang kasing-kasing mapahilayo kang Allah subhanahu wa ta'ala, lisod na kaayo ang pagbalik gawas kung siya magtawba. Mga igsoon, kung ang kasing-kasing magsugod og kabugnaw, dili na siya makabati sa pahimangno, dili na siya matandog sa Quran, dili na siya mahadlok sa sala, ang halal iyang ibaliwala ug ang haram iyang manormalize. Ug sa ingon ani nga kahimtang, si Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adabun adhim. Sa doon nga pagkahubad, gisiliuhan ni Allah ang ilang mga kasing-kasing ug ang ilang pandungog, ug sa ilang pananaw adunay tabon, ug alang kanila adunay dakong silot. Mga igsoon, tanawa ang progreso. Una, dili na siya maminaw. Sunod, dili na siya makakita. Hangtod nga makumpleto na ang kasing-kasing sarado, ang pandungog gisilyuhan, ang pananaw gitabunan. Unsa ba may nabilin kaniya? Wala na siya dalan paingon sa kamatuoran, wala na siya giya. Subhanallah. Mga igsoon, kini ang kahimtang nga angay natong kahadlukan. Dili lang ang salat mismo, kundi ang kasing-kasing nga nagtiga nigahi hangtod nga kini mamatay sa kamatuoran. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ.
sa haduol nga pagkahubad, dili ang mga mata ang mabutaan, kundili ang mga kasing-kasing nga naa sa dughan. Sa ato pa, makakita siya apan dili makasabot, makadungog siya apan dili motuo. Na siya sa kamatuoran apan walay epekto sa iyang kasing-kasing. Ug ingon pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha. Sa doon nga pagkahubad, aduna sila'y mga mata apan dili makakita, aduna sila'y mga pandungog apan dili makadungog. Mga igsoon, mao kini ang pinakadelikado nga kahimtang sa kasing-kasing. Makita nila ang kamatuoran apan dili sila mosunod, makadungog sa pahimangno apan dili motuo. Buta bisan klaro na ang kamatuoran, bungol bisan klaro na ang pahimangno. Mga igsoon, kung moabot ang tao sa ingon ani nga kahimtang, bisan unsa pagkaklaro ang dalil o proof, bisan unsa pagkakusog sa pahimangno, bisan unsa pagkadako sa milagro, dili siya motuo. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagingon, wa iyaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Bisan makita nila ang tanang timailhan, dili gihapon sila motuo. Mga igsoon, kini nga pahimangno ni Allah subhanahu wa ta'ala nagpakita sa usa ka dakong kamatuoran nga dili ang kakulangon sa ebidensya ang problema, kundi ang kahimtang sa kasing-kasing nga nawagtangan sa kahayag sa pagtuo. Bisan pa si Angel Gabriel ang nunaog magpakita, dili gihapon silang motuo. Tungod kay patay na ang ilang mga kasing-kasing. Mga igsoon, dili ang pinakadelikado nga sakit mao ang mata o ang pandungog. Kaya ang mata pwede pang makakita, ang pandungog mahimo pang makadungog. Apan ang kasing-kasing ang mamatay, wala na'y pahimangno nga mosulod. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. Ang buta dinhi sa kalibutan, buta usab sa pikas kinabuhi, ug mas nahisalaag pa. Mga igsoon, dili kini pasabot nga buta sa mata nga dili makakita, kundili kini ang pagkabuta sa kasing-kasing nga misalikway sa kamatuoran. Kini nga pagkabuta dili sa pisikal nga mata, kundili sa kasing-kasing nga dili namudawat sa kamatuoran. Mga igsoon, dili paulahi ang tanan. Basta buhi pa ang kasing-kasing, basta makadungog pa sa pahimangno, basta makabati pa sa pagbasol sa sala, naapatay paglaom. Busa mga igsoon, aron dili kita moabot sa ingon ani nga kahimtang, magpadayon kita sa pagtuon sa Islam. Mutambong kita sa mga Jumu'ah o mga lecture, maminaw sa mga ulama o mga pahimangno, likayan ang mga tintasyon sa mga kalibutan. Mga igsoon, hunaw nato kini, pila ka beses kita gipaabtan sa pahimangno, pila na ka beses kita gitawag ni Allah subhanahu wa ta'ala, o perminato ni kini madungog, ya ayyuhalladhina amanu, o kamong mga magtutuo. Pero unsa man ang atong tubag, mubalik ba kita kang Allah o magpadayon kita magpasagad? Yan po nato kang Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpreserba sa atong mga kasing-kasing, ug dili niya kita pasagdan nga mahisala gikan sa kamatuoran. Amin ya rabbil alamin.